love you, Paul. Rani, Manay tinuod, Paul. Dugay na ko nga, nakagusto nimo. Ah, may chance ka ko? Hatagi lang sa kong gigayon sa pagkunahon na Ran. Oh, sige. Okay na, Paul. Huwag siya ko magdali. Makapaabot ako hangtod kinusa ka maluon ako. Ug nga nawa man ko na nimo sugta si Rani nga nahibaw man ko nga may gusto kaniya. Wa lang. Nga naman kuno? Di na ko ganahan di. Uy, nga ako siyang sugtong dayon. Kay basin di, binuang ra ng iya diri nako. Ako sang tugkaron ko tinuod ba gid ang gugma nako. Sa ako hinuong tan-aw day, buotan na na si Rani. Ug sa mahitabuin nga manguyab sa nimo kung wa siya mahigugma nimo. Mao nga akong tambag nimo no, ayaw na napaanto sa ang tao. Paul, taw-taw dong ko nang gabi. Wa pwede ka maluoy ako. Kuan yan. Sugta na intaon ko, Paul. Oo niya. Kung sugton di ka. Dili ka ako nimo binuangan. Huh? Dili ko nimo pasakitan. Di ko na mahitabo tuloy kay love na kayo ka. Basta ha. Promise na nimo nako. Nga dili ko nimo binuangan. Ah, oo lagi. Ako nang isaad mo. Ah, ah, nga. Unsa man? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oran, ako na kang gisugot. Salamat, Paul. Pero man lagi kang ihatod ni Rani Apol. Unsa man uyab na mo? O, ma. Isa imong uyab. Tapos, grabe. Opa. Dugay-dugay naman siya ng uyab na ako, og bag-oras na ako siyang gisugot. Mao ba? Wa ba kay pagsupak pa nga nagkauyab ni Rani? Wa man. Utan man pata. Salamat pa. Maino nga, way pagsupag ang imong mga ginikanan sa atong relasyon, Paul. Nagkita tingali nila imong kabuotan yan. Aw, butan ginoon ko. Ah, yan, Paul. Love na kay ka. Ug dili mahitabo nga magbinuang ko nimo. Salamat, Ran. Paul, tao-tao dumigta nga nagkauyab. Magninyo lang ta. Ha? Nagkataas na ba yung atong edad? Kung ako gusto nga, magninyo na ta. Kaya na di ko nimong buyon. Aw, payo kayo eh. Oh, sige. Magbinyo ta. Ah, huy, huy. Hinahinaya ko no ko. Nangipon kayo day. Nga, nangkod na kita ka. Nga, asawa na kita ka. I love you. I love you too. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta man uminyo, day? Okay na, day. May pa ka, day. Nana kay pamilya ako in town. Wag ito mahalin. Hoy, pagminyo na ko no. Kinsa may uminyuan? Oo, may nasaag na ako. Aw, tuwat lang good. Maabot na lagi na. Day, kumusta naman? Unsa man, wa pa kayo yung nagtikaw-tikaw diha? Hmm? Unsa nag-ikaw-tikaw ba? Wa pa ba tiki sa imong tiyan? Ay, wa pa man dong, uy. Sige bitaw ko paabot mamabtos ko kay ganahan kay kumati man og bata. Ako sab eh. Lami, yung ikugo sa atong anak eh. Sige lang dong. Magpaabot lang kita. Basin palig maluoy na to ang Ginoo og hatagan na tanyag anak. Eh, maaya ba ni matikauban din sa payo eh. Kay si Rani, gabi ipa sa itong mauli. Ah, musorry ko sa lang yan eh. Ako pa nimo, day. Mangita kag trabaho. Ha? Mangita lang sa trabaho. Asa man sa kumangita trabaho? May pagpukuyo ka nako sa Cebu, day. Nako'y pasudlan nimo nga tindahan. Ha? Tabangan ti ka nga makasulod trabaho dito. Kay mobalik mo ko sa Cebu. Ah, sige, sige, day. Mananghid ko ni Rani. Imo kong biyaan din eh. Mukuyog ako ni Wena, dong. Kaya naman sige, kapasudlan ako trabaho dito. Ilain naman sa kuko sige pundo din sa ato dong eh. Mausugot na lang gud nga moadto kog Cebu. Di mo gid maayo nga muadto kag layo di. Minyo na biya ta. Dong, tugti lang gud ko. Dila ay nagigay ko din sa ato ba. Maayo ta to kung may anak ta, kay malingaw ko. Unya, wa man ti anak. Sige. Sige na lang eh. Amping biya dito ha. O dong. Ah, salamat ikaw nga nakasulit kog trabaho din si po. Mawa na gid akong kalaay ini. Hi. Kagwapo niya. Ikaw na yung bagong nasign din eh. Ah, yes sir. Ay pag sir na ko eh. Eh pareha sa tang trabahante din eh. Ah, ako rin si Noel. Ikaw? Apple. Nya, kumusta man imong trabaho, day? Okay ra, day. Nalingaw naman sad ko. Ug usa pa, di man sad kay kapoy akong pwesto gud. Mahinoon, day. Kumusta mo ka rin, day? Okay ra dong. Oo niya, kumusta man ang imong trabaho? Ah, nalingaw ra sad ko dong. Ah, maayo no. Amping ka ha? Salamat dong. Ikaw sad pagamping diha ha. Oh, love you. Love you too. Imong ulaw? Noel, Imong uyab ang imong gikaistorya? akong bana. Eh, minyo day ka? Minyo taon. Atik sa day. Tinuod lagi. Ako bitaw tong bana akong ikaistorya. Mo ba? Minyo gid day ka? Minyo lagi. Pero wa pa mi anak. Nasa ato pare eh. Pwede day ka na kung nailog ka niya. Ha? Joke lang eh. Ah, dali na, manood ta sa atong trabahoan. Ayo. Unsa man ni? Ah, nagpalit ko ganiya para atong snack ba? Ako kang giapilan. Ah, salamat well ha. Paul, muli na ka? Oh well. Ah, mo ba? Ah, pwede manurot na ka diyot? Ha? At lang ko tas plaza gud, magpahangin lang ta ba? Nya sa istorya lang ta dito ka diyot. Mapauli na dayon ta. Oh, sige. Huy. Ganyan na pala ka rin sige tutok na ako. Naon sa ikaw, Will? I love you, Paul. Noel, Naibaw ko nga dili niya angay kay minyo naman ka pero gusto lang gyud ko maibaw ka nga nga nakagusto ko nimo. Noel, Di man ti ka maangkon kay minyo naman ka. Pero abi nimo, malipay na ko kung nimo kong sugton. Naibaw mo ko ba nga may gusto sa kanako. di unsa man yung pagkaibaw? Nakita na ko sa imong mga mata. Minyo na ko, Will. Tao ra ta, Paul. Mubati og gugma. Maong ayaw pugni ang imong pagkalimot. Oh, huy. Huy, ayoko kaksa. Uy, hindi makakita na to. Dali, mamalhin ta. Kinuo ko. Nakasako sa kong pana. Ay! Oh! Oh! Ay, kuyangan ako eh. Ah, Sira ni mo din nga. Hello, Dong. Hello, day. Muna akong Cebu ha. Ha? Oh, noon sa ka. Murang ka og nakuyawan. Ha? Aw, wa, wa, uy. Nakalitan ako pag ingon nimo nga nga moari kag Cebu. Magunsa man ka diri sa Cebu, Dong? Gihangyo ko sa mong labaw nga anak ko magpa-assign diha. Diha sa Cebu aron Di na ko malayo nimo. Sige dong, ako kang paaboton diri. Di kay kupal ang makis og magkakus nimo eh. Mauna ni ang katapusan nimong pagkakus ug pagkiss nako, Noel. Ha? Nga naman. Muundang ako sa akong trabaho. Aron dili na ta magkita. Nga naman, Paul. Muapas ang akong bana dinhi sa Cebu. Ug ano na sa imong trabaho. Maong ato na ning hunong, Noel. Di ka musugot. Dili ako. Nadutlan ako nimo, Paul. Mahal sa di ka, Noel. Pero kinahanglan putlon ko ni pagbatia kay dili ni makatarungan yung kay minyo ko. Kung dili pala tingali kong inyo, mahimong tugbangan ako ang imong gugma. Pero unsaon man, minyo man ko. Maong kalimti ko kay kalimtan ta sagta. Ah, Paul. Ikaw ay dumating. Mga paglalambing ang Tungod sa gugma, nakasawa ako sa akong bana. Pero ako nang gibasulan. Ug sa mga asawa nga namingaw karon, ayaw ninyo sunda ang akong gibuhat. Paglikay mo nga dili mo makasa. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gud may nahigalan kaagi ni Apple nga taga Bohol apan anaya karon sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, "Kung Malaya Lang Ako." Malaya lang.